and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Human magkalakaw ang ilang family doctor, nakiksulti si Michael sa apuhan. May tuno sa kay ubos ang mga pangutana ni Michael. Mao na hisabtan ko. Gamay pa ko. 7 years old pa lang tingali ko adto. Nasabtan ko nga. Nga di ko niya love. Mura pa og dili ko niya anak. Pataka ka lagsulti da. Oy, naunsa ka pa. Bugtong kang anak ni mama mo. Human mamatay ang imong amahan. Wala siya gusto nga magbinyo pag-usab. Ayaw pa kunahon na og dili mao. Basta, maugin na feel ako la. Nga way pagmahal ako si Mama Estela. Waha, Lola Jovita. Ay, pataka ka man lang gid og sulti, oy. Gusto na, oy. Pulos ka lang binuang da, Michael. Gigotom ka tingali, no? Ay, atin naman na lang imong kaugalingon. Ha? Susihon ko pa sa maama mo. Bisag unsa naman ang nasulso na muna mo, oy. Gotom lang na dong. Kadiyot, ha? Tinuod nga akong gisulti la. Nasabtan ko, nga wa ko mahala sa kuinahan. Uga ang iyang pagmahal nako. Ato na ko, ma. Paamin ako. Kaloyan ka sa Diyos, Emily. Amping ha. Oh, ma. Bye. Kadali lang anak. Nga naman, ma. Ayaw na lang kapahatod ni Michael sa iyang motor. Pag-commute na lang, day. Nga naman, ma. Di ka pa, ana, nga matigom na ko akong pamasahe. Nga naman di ay. Ay, ang ato kong mga silingan, murag lain ang lang tinanawan kung ihatod ka na. Abi na lang nila nga ni konsinter na lang sad ko sa pagsigig angkas nimo anang motor. Ay, sakti ng mga tao, ma, uy. Ang importante nga, wa ko'y kibuhat kadautan. Emily, importante paghihapon ako ang atong dungog. Labi na gyud sa imong bahin, anak. Imo ra bang maguwang? Dili to makabati og bagting, mukalit lang tog abot dinis ato. Unya ako'y buthan adto. Abi pa lang niya nga wa ko makabadlong nimo. Ma, uso naman ko ng angkas nga motorong panahon na. Kana kung naanay angkas, na yung mga grupo na nila. Legal man na. Og si Michael pod, ma, ako ng amigo. Ubuutan man na siya. Basta din ng mga tao, ma, uy. Sige, ma, ha. Arin ako. Bye na. Hinoon sad sa akong tan-aw atong Michael buotan gyud. Hinaot pa unta. Nga wa ko masayop sa akong pag-ila niya. Late ako, habita. Mama, mangkwit. Taas kaglitan niya sa iyang pahimang niya. Emily, kadiyot lang. Oh, ikaw na, Sab? Magsulti na kadali. Please. Late ako. Ayaw pag-ali diha. Garbusa sa di mo Wa ko maginerbusa. Klase na ko. Sige, sige. Klase na din mo. Okay. Pero, unya ha? Istorya ta. Please. Excuse me. Late ako. Padili-dili pa Katilaw gani kas romansa na ko. Magpangitagid ka. Dili ko ikaw hunungan, Emily. At ngan ko siya. Unya ni Pauli niya. Dadun ko ang akong barkada. Ay. Musamutra bang akong gusto sa usa ka babae nga magpagukod? Asa ka raman, Emily. Wala ron si Michael. Ngano ka? Ay, tumitingali kay nasakit pa niyang mama. Mao tingali. Pero, okay naman ko no. Kay dito man ang ilang family doctor. Maayo gid ang ilang kahimtang. Kay di family doctor, good. Unsa kay patasan sa iyang mama, no? Emily! Hi! Oh, kinsa ka? Sorry ha, wa ko makailanin mo. Mga gwapa gani, daggan dyan nagmakaila. Oh, excuse me. Tama. Amigo mo si mong boyfriend. Si Michael. Ha?
Mawit ang kaila ko nimo. Gihuwat ka niya. Tuwas yes gawas. Unsa? O lagi. Dili makamutuon ako. Naghuwat to nimo. Basta ha. Gipahibaw na ka. Bahala ka. Wala ba naman ako madang akong cellphone da? Manawag unta ko niya. Gibili na ko mama ang cellphone kay manawag niya ako ati. Vacant pa mine. Susihon ko og nakabagit si Michael. Nya saman. Mituo nimo. Nga gihuwat siya sa iyang boyfriend dinis gawas. Ambot ko og mituo ba? Pasamo na og gisulti na ko niya. Mao ba? Arap. Trawa. Nagpaingon siya din eh. Paingon din sa gawas. Tanawa og wa bay mga matanga na. Nagbantay na to nga niya ta din hisud sa pan. Unya, ablihida ng putahan na, Kim. O kung doon na siya, biraha pagpasud sa pan. Paingon na siya din, Kim. Wow. Pindot siya ng bayhana da. Andan ako, Raf. Sige. Duol pa, Emily. Duol pa! Huwag Nikki. Hain ka ang dapta. Uy, ikot na! Aray! Aray ako pala! Largan lang ta! Dali! Kahit salamat. Salamat na wag mo nila mada. Dapat na ito sila. Emily, Mike! yakap lang yung sigawas. Oh, may nitabo ba di mo? Naghiya ka. May mukidnap unta na ako, Mike. Gibiran ako. Gikauras na kong maayo. Motong gipuhian ko. Sakay sila sa van nga itom. Usa, nasugatan ako. Gugdon ko. Mike! Mike! Ayaw na lang! Mike! Kinuha ko. Gigukod yun ni Mike ang van. Ang bugeros animal na. Migukod pa na to. Abi ka siyag. Nagmotor siya, kaapas siya na to ay. Taas ang mata ko eh. Di ka mabutay eh. Naigo dyan akong tuong nga mata. Uy, patambali ko eh. Ing mo pa inisugo ha? Layo na tinaay, Kim. Pida. Idlas bay hanada. Pero dili pa ko musurrender. Dili pa, Kim. Ang kunon ti binang bayhana. O gusto kong matultulan ug hain ang hipuy-an niya. Time para ba? Tagkan ka nag-uyap ko eh. Baka dyan kang matagbaw nila. Nahagit ko, Kim. Dili ko makadawat na kanang Michael Perez. Mao'y makaangkon kang Emily. Kinahanglan nga ako'y makauna ug angkon sa iyang Rap. May kasugat ang trako. Bantay! Bantay! Animal ni Bira! Habi na pistola na ako, Bi! Rap. Ato ning sa. Lugar sila. Diretso lang ta. Ato ning sa ba? Diretso lang. Sakit ang mata. Kapag mo kasabay ni daddy na ni, nabag-iran ang akong van! Animal! Maayo na lang kay wagig ko madaan nila. Nang gusto kong maayo, gikauras ko siya. Sa ato pa, may kinawrasan to. Maugyod. Iyang naong akong tumong, motong gibuhian ko niya. Ug misinggit og pakitabang. Wa ba kabantay ang guard? Sa gawas namang good. Sa eskwelahan, layo na ang guard. Wa kang kabantay sa plate number sa scanan? Wa, pero ang color sa van, black. Itom. Ang aing silutan ang mga tao nga sama nila. Michael, nahadlok ko. Nahadlok ko. Gikan karon ay napagawas ha, kundi kumabot. Didto ka lang yun sa suod. Haba, Emily? Oo, Mike. Di ala ko saltihan si Mama. Nervyosa na pa na si Mama. Ayaw lang saltihi, ha? Basta mo itong giingon ko nimo ha. Gikan karon, kundi kay kumabot. Didto ka lang yun una sa suod. Oo, Mike. Salamat ni mo. Saon man sa kuit. Nito umang ko siyang giingon nga naghuwat ka na ako dito sa gawas. Motong migawas ko. Wala sa na ako madang akong cellphone. Kikipilin ako ni Mama. Manawag kinunta ko ni mo. Relax na.
Ay natugunan na pa. Ni anak ko. I love you, Emily. I love you too, Michael. Sige, tara. Ihatod ko na ikaw sa inyo. Mike, nabala ka sa baya si Mama sa pagsige na kog sakay sa motor nimo. Nga naman. Mag-amping ba ako sa pag-drive sa motor? Among mga silingan mangkoy. Lain ko na una. Giingnan ko bitaw si Mama nga pasagdi lang na sila. Basta walang ko'y kibuhat kadautan. Pasabdon ko si mama mo. Tara, mag-isulti ko niya. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!